Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoo Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa tumo. Mayo gabi kaninyong tanan. Mga igsoon, kato santos nga misa atong ihalad, pasidungog pasalamat ni Senyor San Jose. O karon mandam kita sa pagsaulog natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasailuon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, nagiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod, aron magila sa imong santos nga ngalan, hitugot nga nataw pag-usab gikan sa tubig sa bunyag, ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna, ug ang kahiusa usab sa gugma,
diha sa ilang mga buhat. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginuso Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahagturan. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tawo natingala og nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag portiko ni Solomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tawo, miingon siya kanila, "Mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini, ug inyo man kaming gitutukan? Naghuna-huna ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom, o sa among pagka-Dios nun, nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway, bisan kon si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno. Ug ipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi, apan gibanhaw siya sa Dios, ug kamo nga mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituuhan, maoy nakaayo niining tawhana, ang inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus, maoy nakaayo kaniya, sumala sa inyong nakita. Ug karon, mga kaigsuunan, nahibalo ako nga wala kamo masayod sa gibuhat ninyo sa inyong mga pangulo batok kang Jesus. Dugay nakaayong gipahibalo sa Dios, pinaagi sa tanan niyang mga propeta, nga kinahanglang mag-antos ang Mesiyas, o gituman kini sa Dios niining paagiha. Busa, paghinulsol kamo ug balik sa Dios, aron papason niya ang inyong mga sala, aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo, ug unya ipadala niya si Jesus, ang Mesiyas, nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglang magpabilin siya sa langit, hangtod moabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang, sumala sa gipahibalo sa Dios, pinaagi sa iyang balaang mga propeta sa karaang panahon. Kay si Moises miingon, "Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat, ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglang tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili motuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta, sukad kang Samuel, naghisgot usab mahitungod ni ining mga adlawa. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo, ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta.
Busa, gipili sa Dios ang iyang sulugoon o gipadala pag-una nganha kaninyo. Aron pagpanalangin kaninyo, pinaagi sa pagbiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagkamahimayaon sa imong ngalan, sa tibuok nga kalibutan. Unsa ba ang tawo nga nanumbaling ka man kaniya? O ang anak sa tawo nga nagalima ka man kaniya? O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang, ug diutay sa mga anghel. Ug gipurong-purungan mo siya sa himaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat, sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan, ubos sa iyang tiilan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karnero o kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang ginuna matagong kaluwasan, dalay
ang ginumana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Ngayon ikaw, O Ginoo. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Samtang nagsugilon pa sila niini, sa kalit mibarog ang Ginoo sa taliwala nila ug miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila ug nalisang ug naghunahuna nga nakakita silag espiritu. Apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo? Nganong nagduha-duha kamo? Tan-awa ninyong akong mga kamot ug mga tiil, ako gayud kini. Hikapa ako ug makita ninyo kay ang espiritu walay unod ug mga bukog. Ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini ug iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug mga tiil. Apan wala gihapon sila makatuo, hilabihan ang ilang kalipay ug kahibulong. Busa gipangutanan sila ni Jesus, duna ba kamoy makaang dinhi? Ug hatagan nila siya ug usa ka buok nga sinugbang isda ug gidawat kini ni Jesus ug gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga naisulat may tungod kanako sa balaod ni Moises ug sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan ug miingon siya kanila, kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos ug unya mabanhaw sa ikatulong adlaw ug nga sa iya ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. Kamo mga saksi niining mga butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taygon ikaw, O Kristo. Maayong gabi sa tanan, ilabi na gayud sa ato ang Padre Cura, no, nga mao ni celebrate karon sa misa, Padre Jimmy. So, tuguti ako sa pagpaambit sa akong reflection karon niining maong ebanghelyo sa pagsugod sa background or sa kasinatian sa mga apostoles ug mga tinun-an ni Jesus human siya gilansang sa krus. Klaro og tataw kaayo sa mga ebanghelyo sa mga niaging semana, no, nga ang mga tinun-an aduna gayud sila'y kabalaka ug aduna sila'y pagduha-duha. Aduna pud sila'y kahadlok tungod kay nangahadlok man sila kay basin sila na po'y isunod sa mga nagpatay kang Kristo. Mao kana nga ang mga tinun-an ug mga apostoles ni atong panahona nang gitago sila ang uban gani sa paglansang kang Kristo sa cross, no, si Maria ug ang duha ka Maria ug si Juan ray anaa sa tiilan tungod kay nangahadlok ang mga tinun-an. Ug karon usab makita nato ang kahadlok ug ang pagduwa-duwa sa mga tinun-an ug mga apostoles ni Kristo.
Gani niingon si Kristo nga ano nang hadlok nangalisang man kamo, no? Kay dili sila makatuo, no? Dili sila makatuo nga kadto di ay si Kristo mao ang ilang nakita. Pero nindot kayong atong ebanghelyo karong adlaw, kay adunay tulo ka butang si Kristo nga gibuhat sa panahon nga ang iyang mga tinun-an ug ang iyang mga apostoles anaa sa pagduha-duha ug anaa sa kahadlok. Una, sa atong ebanghelyo atong makita nga si Kristo niingon, no? Niingon nga ang kalinaw maana unta kaninyo. Mga igsuon, ang kalinaw nasayod si Kristo nga ang kalinaw gikinahanglan sa maong mga tinun-an sa ebanghelyo tungod kay nakita man niya nga ang mga tinun-an niya ug mga sumusunod nangahadlok ug nagduha-duha. Diba sa atong kinabuhi, sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, lisod man kayo maghuna-huna og laing butang kung daghang kay tag huna nga mga problema. Pero si Kristo iyang giingnan ang iyang mga tinun-an ang kalinaw maana kaninyo tungod kay ang mga tinun-an nagkinahanglan sa maong kalinaw ni adtong ni anang higayuna. Ikaduha, gipamatuod ni Kristo nga siya gayud tinuod nga nabanhaw tungod kay ang mga tinun-an nanginahanglan magayud og kamatuoran nga ang ilang Ginoo nga diin sila nangahadlok tungod kay namatay, nakapangutan na sila silang kaugalingon, namatay man atong Ginoo. Mao na nga nagduwa sila, nganong namatay man atong Ginoo, gilansa nga atong Ginoo. Unya, asa naman taan ni ron? Gani sa ebanghelyo gahapon kung nakabantay mo, usa sa mga tinun-an ning ingon nga nagtuo mi nga mao siya ang Mesiyas, no? We thought we were expecting that he will be the one to save us. Mao nga si Kristo iyang gipakita kanila nga tinuod gayud nga nabanaw siya. Ug dili kini ang ilang pagtuo dili kawang lamang, dili nga walay padulngan. Ikatulo, gipailan niya ang iyang kaugalingon. He revealed himself aron sila mahimong buhi nga saksi sa nabanhawng Kristo. Iyang gipakita ang iyang kaugalingon gani sa katapusang parte sa ebanghelyo ningon siya, kamu mga saksi ni ining mga butanga. Ug sa pag-ingon ni ana ni Kristo, ang iyang mga tinun-an expected nga mauusab sila usab ang musangyaw sa nabanhawng Kristo ngadto sa uban. Mga igsoon ko ni Kristo, kamo hinimba magyud ta naa magyud ta simbahan, manimbat ta kanunay. Inig-uli ka nato, makita ba ka sa atong mga silingan o atong pamilya o atong mga higala dito sa atong lugar nga makita ba ka nila ang nabanhawng Kristo? Urbasin unya nga ig-uli nato, lahi ang atong kuan, ang atong lihok, lahi ang atong pagsimba. Unya pag-abot sa balay, lahi pud ang atong gibuhat. Kini gibuhat ni Kristo aron sila mahimong saksi sa nabanhawng Kristo. Busa sa pagpadayon nato niining santos nga misa, atong hinumduman ang tulo ka butang. Diin si Kristo mubuhat sa panahon nga kita naglibog o kita nagduha-duha o kita nangahadlok. Una, siya mohatag og kalinaw. Ikaduha, dili kita angay mabalaka kay ang atong pagtuo buhi o tinuod man. Ug ikatulo, si Kristo nagpakita kanato, gipailan niya ang iyang kaugalingon nga siya nabanhaw, siya ang nabanhawng Kristo. Ug sa atong pagtubag usab sa maong pagpakita ni Kristo sa iyang kabanhawan, kita usab unta mamahimong mga buhing saksi ngadto sa uban. Amen.
Palihog manindog. Pagampo sa katawhan, sa atong pagpanaw kuyog kang Kristo, magampo kita nga ang iyang dalan sa kinabuhi mahimuotang mas tataw matag adlaw. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo o bani kami kanunay. Nga isip simbahan, magmatinud-anon kitang musangyaw sa ebanghelyo sa paghinusol o pasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Nga diha sa pag-ila nato sa kaayo ni Kristo, ang nabanhawng Ginoo, madala nato ang katilingbanong kaangayan ngadto sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang balaang kasulatan, maglamdag kanila nga anaa sa kangitngit sa sala ug sa kawalay paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga maila nato ang presensya sa nabanhawng Ginoo diha sa Eukaristikanhong pagpikas sa pan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, bani kami kanunay. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, mabanhaw ngadto sa hingpit nga kalipay, diha sa presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. O Diyos, among amahan, ang among makasing-kasing nagtilaab sulod kanamo sa among pagpamati sa imong bugtong anak. Dawata ang mga pag-ampo nining katawhang nagpanaw diha sa dalan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Dawaton ng taas sa Ginoong sakripisyo gikan sa iyong mga kamot.
alang sa pagdahil sa iyang ngalan, alang sa atong kapustanan sa tibuok niyang santos sa simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bagong nagatao diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matang. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining panahon nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon o sa pagkabanhaw kiuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kahuman. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kaitaasan. Ay kunang nagapani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos ipadalay mong espiritu. Aron pag santos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao.
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nahapanhaw, si Kristo, si Kristo. Siya mo paliglahanhin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, upan kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Imo managing harian,
ang kahumugang himaya. Hangtod sa kahagturan. Amen. Amen. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga puhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa panag-inugsunay. May pagsagol sa Asala sa kalibutan, kaluhoy kami. Patagi kami sa Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imong makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen.
damgo ko uban sa damgo ni San Jose. San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios, tudloi ako sa pagdamgo uban sa pagtuo o kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga mosalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himua nga ang gugma mudaog ug mapatigbabaw sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, ug ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit ka nako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingon nga mga plano, aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo, hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban, o kagawasan sa kalisdanan sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadaw na to ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia.